Maayong buntag, maayong gabi, maayong hapon o maayong adlaw sa inyong tanan. Naana sa tadiri sa Brenda's Kitchen. So, karon magluto ta og Kare-rice. So, Japanese curry. So, ang atong mga ingredients, ang gamiton nato karon, beef. So, actually, it's a mix of lean beef and beef steak. Kanang ugat gani sa beef. 400 grams. Nata carrot, onion, duha ka dagko ang potatoes. Okay? So, magsugod na ta kung panitan o hiwa-hiwaon ang atong gulay. So, na ako isulti sa inyo no. Kani-ganing peeler, kani kabalo mo unsay purpose ani niya. So sa mga wala kabalo, para na siya sa kanang inanang ana. So pangkuha sa mga mata-mata. Ana siyang purpose. Okay? So syempre ang kanang mga dagko dili naman na makaya aton ng kutsilyoon. Okay. So ang balik cubes lang iyang pagkahiwa no? So hiwaon siya pataas. Potatoes po atong hiwaon one bite size cubes. So ang potatoes man good kung madaghan ra siya kaayo, mas mulapot kaayo ang ato ang curry kay syempre full of starch man siya. So tama-tama lang. Then ang onion pod, slice lang siya pataas. Okay, so manas. So, depende lang sa inyo kung unsa ka daghan ang inyong ibutang nga kuan. Pwede half lang siya. Good, pwede maka-add siya og sweetness sa atong curry. Slice food sa atong karne, one bite size, no? So, mga ingon ana. Okay. So, ready na ang atong mga ingredients. Then, syempre, we prepare para pang sabaw. And then, ang ato ang curry roux. Okay. So, cubes curry. Actually, ang Japanese curry is one of the most delicious curry in the world. Okay, so magsugod ang tagluto first. Okay, fine. And, yan. So, we will use butter. To sprinkle some salt and pepper sa karne. Alright. So, para mas mulasa siya. Lunod na nato siya. So, kailangan mag-brown-brown atong pagod-paguron gamay ang ato ang karne kay para mas mugawas gud ang iyang umami, mas malasa kaayo. Mura siyang steak na. Let it sit for a few minutes. Oh, it smells good. Mura siyang steak. Steak good siya. Bawas na yung lasa. Ang kalamit sa beef. Okay, so medyo okay na siya. Ato na i-add gulay. Let's also add the water. Okay. Cover and simmer. Pag mahumok ang karne, pati ang mga gulay. Okay, so guys, if you want to try the authentic Japanese curry, bisitahan lang ninyo ang Hokusai Japanese Restaurant.
along Ross Avenue, Davao City. Same building siya sa Motor Trade and Zen Fashion Salon na second floor. I hope to see you there. So, yung anak na yung itsura. So, wow. Pero ang ihang gulay medyo gahi-gahi pa. Mataod-aran pa natin. 5 minutes. Wow! Tanaw, tanaw. So, makita ninyo ang sabaw niya na medyo nag-white-white na siya. Ang umami na sa gulay o ang karne. So, since humok na po ang atong gulay, so ready na nato i-add ang curry. So, atong gamiton para ato kadaghanon nga curry. So, half ani siya, half nga bamon curry. So, kani 6 cubes. And then another half sa kaninga curry akong gigan. Another half. So, ilunod lang ni sa tanan. Lunod lang. Yan. So, diretso lang lunod. And then, the other cubes. So, yung ang itsura niya. Okay. So, ilunod lang na siya tanan. Yan. And then, yun. So, dali lang kaayo siya. Dili na ta mag timpla-timpla pa. Dili na mag-asin, toyon sa karon. So, diretso na siya. So, murag lapot ra kaayo siya. Dugang na tubig. Okay. So, yeah. Let's add another 200 ml of water. So, a total of 1 liter and 400 ml of water. Kaya kung i-combine na to itong duha ka half-half, so mahimo naman siyang 1 pack, which is good for the whole family. Good for 10 to 12 person, or 10 to 12 servings. Mananian ang iyang itsura. So, kung ma-mix na siya tanan, wala na nagbuo-buo na kadtong karero niya. Ang gulay pod, ang potatoes, so look at that. So, diba cubes antong pagkat. So, mawala na ihang mga, ang kanang corner gani niya. Round na ang ihang corner. Diba, makita ninyo. So, dili na siya atong talinis kaayo. So, yan, ready na. Tulungan na nato. Then, serve it with rice. Siyempre, with rice. Kare-rice man. Yan. Okay. Good for tibuok pamilya. Pampamilya, labi na sa mga Pinoy. So, here, we will garnish kare-rice with, it's either skujinsuke or Aushiso no mi. So, ang paborito na ko is this one. There. So, medyo sweet siya. And more in sweetness. And ang kaning Aushiso is more on sweet, sour and salty. So, depende na sa inyo kung unsay gamiton ninyo. Or, pwede nagwala po garnish. Yan! And, spoon and fork. Medyo ba live ko? Lamig.